Hello, what's up mga koys? Ayan, kamusta po kayo? This is your Kuya Win and welcome back to my vlog! So karong adlaw mga koys, naami sa bukid. Kauban ako kong asawa o si Asher. Presko kayong hangin diri, hilom ang palibot, ug makarelax kayo ang vibe. Mga koys, bisita mi sa balay sa usa sa amo ang kauban sa simbahan, si Tatay Arsenio ug si Nanay. Grabe gid ilang kaayo. Kaya tagan mi nila og preskong mais nga bag-o ra gyud gipanguha gikan sa ilang uma. Samtang si tatay nanguha pa og mais, nag-video sa ako diri sa palibot para ipakita ninyo ilahang mga tanom. Naa sila'y sibuyas, kalabasa, talbo sa kamuti, malunggay ug balanghoy. Tanang tanom nila diri mga koys, presko kaayo ug klaro kaayo nga gialagaan gid nila. Makablis kaayo ang ingon ani ba? Makablis kay tan-awon ang ilang mga kinabuhi. Simple lang pero puno sa pasasalamat. Makita gid nimo nga ang grasya sa Ginoo naa sa yuta ug sa kakugi sa tawo. So uban nimi ninyo karon mga koy sa ato ang video diri sa lahang balay. Enjoy na to ang bukid vibes, ang preskong hangin ug ang simple pero matahong nga kinabuhi sa probinsya. Mga koys, karon ganahan ko ipakita ninyo ang simple pero matahong nga kinabuhi nga among nakita diri sa bukid. Kani ilang balay. Simple ra gid kaayo ang pagkahimo. Dili ni concrete, dili pod bungga, kundi gihimo ra sa kawayan. Apan bisan simple ra, makita gid nimo nga nindot og tarong ang pagkahimo. Limpyo tan-awon ug klaro kaayo nga gihimo uban ang kakugi ug pag-amping. Sa tan-aw pa lang nimo sa balay, makabati na ka og kalinaw. Walay daghang dekorasyon, walay mahal nga butang, pero ang palibot puno sa kahayag ug kahilom. Makita nimo nga ang matag parte sa balay gihimo dili lang aron makapuyo, kundi aron mahimong puloy-anan sa gugma ug panaghiusa. Mas nindot pa gyud ani mga koys, kay malipayon ang mag-asawa nga nagpuyo dinhi. Bisan simple ra ilang kahimtang sa kinabuhi, makita gyud nimo nga kontento sila. Dili sila magtinagdanay tungod sa kakulangon, kundi magtinabangay ug magdasigay matag adlaw. Ang ilang kalipay dili base sa unsay naa nila, kundi sa unsa sila alang sa usag-usa. Makapahuna-huna gid ka nga usahay kita nga naa sa syudad o naa sa mas daghang butang, mas dali pa makalimot magpasalamat. Apan sila, bisan gamay ra ang naa, dako kaayo ang ilang pasalamat. Ang ilang pahiyom, tinuod, dili piki ug makita nimo nga gikan gyud sa kasing-kasing. Kini nga klase sa kinabuhi mga koys, naghandom ka nato nga ang tinuod nga kalipay dili mapalit sa kwarta, dili kini makita sa kadaghan sa atong balay, sa brand sa atong sinina o sa kadaghan sa atong kwarta. Ang tinuod nga kalipay naa sa pagkakontento, pagtinabangay o pagdawat sa grasya sa Ginoo. Bisan simple ra ilang balay, naghimo sa kawayan, lig-on kini tungod kay lig-on ang pundasyon sa ilang relasyon o pagtuo. Kung para nako mga koys, mas bililhon pa ni kaysa bisan unsang mahal nga balay nga walay kalinaw o gugma sa sulod. Mao lang ni akong gusto ipaambit karon mga koys. Usahay, kinahanglan lang gyud nato umuhunong, mutan-aw ug magpasalamat sa mga simple nga butang sa kinabuhi. Kay didto nato makita ang tinuod nga bili sa kalipay. So mao na gayni karon mga koys no. Dala na namo karon ang mais nga gihatag ni tatay. Ug grabe gyud ka presko mga koys. Gikan pa gyud silhang uma. Simple ra kaayo nga hatag pero dako kaayo og bili kay gikan gyud ni sa ilang kakugi ug kasing-kasing. Samtang nagpauli mi karon, dala namo dili lang mais, kundi leksyon sa kinabuhi nga ang tinuod nga bahandi dili makita sa kadaghan sa atong kwarta, kundi sa pagkamanggihatagon, pagkakontento ug gugma sa isig katawo. So mao ra to mga koys. Salamat kayo sa pag-uban ninyo sa akong vlog karon. Kung naganahan mo ani nga klase sa content, ayaw kalimot i-like, i-share ug mo-follow sa akong page. This is your Kuya Win. Magkita ta sa sunod nga vlog. Amping kanunay ug God bless everyone. Sa bawat pagbangon, kasama kita. Sa bawat pagbagsak,
kasama kita.